Grabing trauma ang giagian karon sa 15 anyos nga dalagita kinsa gilugos sa tulo ka mga suspect niadtong Oktubre 30, 2022 sa may Ecolan ning syudad sa Davao. Gipanganti ni Police Major Rosario Aguilar, Ecolan Police Station Commander, ang pagtuno og hustisya ug pagdakop sa laing duha pa ka mga suspect nga at large nga giingong mga minor de edad. Ang dalagita gikan nga nagsimba og alegasyong parasahan kining gibira sa tulo ka mga lalaki ug gilugos sa bagnutan. Itutukan na mo ni kay ang biktima kung tanaw na to kanang ano jud siya dako jud kay ang trauma nga nahatag sa iya tanaw na to ang sa side dito nga sa pay angay mahimo sa kapulisan o sa maamong matabang ka social worker nga assign sa iya in such nga ma-overcome niya ni pagsulay sa iyang kinabuhi kay kaning bata dako pa dapat siya umabot. Nitanyag ang CSWD og therapy ug psychosocial intervention ngadto sa biktima. Samtang patay human gigong nangilog og armas sulod sa mobil. Ang usa sa mga nadakpang suspect nga gilang si Aljon Piayo, 26 anyo, samtang gibiyahe kini padulong sa SPMC. Human mereklamo sa grabing sakit sa tayan. Giingong giilog niini ang baril sa police escort ug nisulay pagpamusil, hinungdan nga gipabuthan na kini sa mga otoridad. Samtang gisulayan sa atong team nga makuha ang kabahin sa kabanay sa suspect apan ni dumili na sila sa interview. Abli usab si Aguilar kung adunay pagduda ang pamilya sa suspect. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.